Di na to malikayan nga nining kalibutan daghan ang mga kaigsuunan nato nga mga binilanggo. Siguro ato dayong manunaan nga kining maong tao nga nabilanggo naa sa sud sa silda, nakakandado og gialihan sa mga rihas. Pero kung atong palawman pagyud ang atong pagsabot, kay daghang mga tao nga nabilanggo sa lain-laing sitwasyon ning kalibutan. Sama sa nabilanggo sa gugma, nabilanggo sa bisyo, nabilanggo sa tinudanay nga pagkatao ug uban pa. Angay ba nato sila nga husgahan sa mga desisyon nga ilang gibuhat nga ato mga mata ang nagtan-aw nila o sa pagtan-aw nato sayop sila? Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininausab ninyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Ug karong adlaw lain na sad nga istorya ang hatagan ta ug pagtagad nga pinada sa usa sa tuang YouTube subscribers. Sa mga kaigsuonan nato diha nga karon pa lang nahibalik. Doon na natin mga istorya natong Pasko pa basin wala pa ninyo malantawi. So i-check lang na ninyo og balik. And kung wala pa mo makasubscribe, please click the subscribe button ug ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga nangita sa mga daanan nato mga istorya, pwede sa ninyo makita sa Katabi with Ate Gems nga YouTube channel ug subscribe na lang sad mo and click the notification button para ma-notify mo sa mga gipang replay ng mga istorya sa karaan na nato mga istorya sa tuang YouTube channel. Kung ginasa mo mopada sa inyong kagulingong suhat, ay kaikog at least magkahatag ng inspirasyon o leksyon sa tuang mga viewers para ilahasan na ma-apply sa ilang kinabuhi. Ipadala ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or baka i-check lang ninyo ang video description na dito ang ato ang email ad. So dito maglangay o ganiyan na ang suwat tampo ng atong tagaan ng pagtagad karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, sama sa uban akong taguan ang tinuod nakong identity. Para lang pod sa among privacy. Tawagan lang ko sa pangan nga Rainbow o di na kay nako hisgutan ang akong nadak-an nga sitwasyon kay pagmatngon nako og buot maayo man ang among kahimtang. Taga Davao di ay ang among kaliwat ug kani pulis ang akong papa sa buhi pa siya ug maestra pod ang akong mama sa una. Si mama bago lang sa nitaliwan mga 4 years ago. Si Papa sayo gikuha diyang giatake kini sa kasing-kasing samtang nag-duty. 5 mi kabuk man nag-igsuon, 3 ang lalaki ug 2 ang babae. Ako ang ikaupat. Si Manoy Boy, Ate Beth, si Ate Mirna, ako ug si Junjun. So naman ko diyang buhi pa si Papa, disiplinaryan kayo ni. Makasala lang gani mi. Dayon kinikuha sa iyang bakus ug makatilaw gyud ang among samput sa bunal. Di ni siya ginahanog saba. Ug ambot ba nganong nanganak pa man ni siya og daghan nga di man di siya ganahan og saba. Sa bata pa mi hilig kay mi magduwa as in langas kayo mi. Si Noy Boy ato kay 12 anyos, Jess ang sunod 9, ako 7 og si Junjun kay 5. Murag mi og mga magbarkada lang sa una. Kung usay duhaan sa mga lalaki, mausay duhaan sa duha ka igsuon na akong mga babae. Kung pababae man gani ang duhaan kay duhaan sa namo mga lalaki. Pero kanang wala si Papa, kay di gyud siya ganahan nga muapilmi sa duwa nga pambabae Papa Joe. Si Junjun nga nagdala sa panga ni Papa kay Junior, mo'y pirmi gamiton sa kong mga ate nga pasulubon og mga saninang binabayi. Unya, maoy ipa model-model Papa Joe nila. Natoy sa kadlaw niya na nga nagduwa mi o gisuluban dayon nila ni ate si Junjun og pambata nga swimsuit pero pambabae. Ang ano mo damaha nga niuli bitaw nagkalit si Papa og si Junjun kay
5 anyos pa lang ato nakalimot sa iyang gisulob og nidagan paingon sa mong amahan. Dali ara lagi nakahapak ni Papa sa lubot ni Junjun ug kung nahitabo pa to karon, ma-child abuse gyud si Papa. Dali ara lagi namo nakatago pero sa isog niya nga tingog murag hasta uk-uk manggawas. Si Mama nara dito nagtanaw lang namo kay namlansya man siya. Pero kini si Mama gay man kaayo, mao nga okay ra niya nga magduwa-duwa mi og ing ato kaysa manggawas daw mi og maunsa pa. Moto nga habwa mi tanan, Papa Joe, sa mong gitaguan ug gipaluhod gid mi ni Papa sa iyang atubangan. O gibutangan pagyud og mga libro ang among mga kamot samtang muwitik sa iyahang bakos. Si Mama sad ang sigig badlong niya. Fredo, ayaw lagi lang palabi ang mga bata. Pila naman tay kusog og bukog ni ana, oy. Simba ko og mayawaan ka og mahinay ka nanuna nimo. Na, mamatay gud na. Og nitubag pud dayon si Papa nga sa Maria Susan, konsentidor ka gyud dako. Pasagdan gyud na nimo nga magbinabay na si Junjun nga junior pa gyud. Unsa lay ikasulti sa mga tao diri? Sa mga silingan nato? Ha? Ay da. Nganong ang mga tao man sa imong agdon oy nga ato man ang anak. Kung ang imong anak di ay doon nireferensya o baldado o tamayon sa mga tao, ang imong anak ba di ay ang imong pahimungtan? Matud pa ni Mama Papa Joe. Ug may punto sad siya dito. O nitubag pod si Papa nga di ko gusto nga suluban kini si Junjun og binabayi. Basin og madayunan ni og mabayot na noon ni. O dito nitubag na pod si Mama ni Papa nga maoy nakapalingi namo nilang tanan. Ningon si Mama nga to kang Papa nga, "Hoy, Fredo, di gyud na nimo malikayan nga naay mahimong mahuyang si imong mga anak. Kay daghan ba kay mo kaliwat nga mga mahuyang? May lang kay mo mutago-tago. Ang igsuon sa imong papa di ay si Tio Cosme, di ba? Mahuyang man to og may katipon pang lalaki sa una, pero walang may bawi ngadto sa uban. O way tingog-tingog ang mga tao kay hadlok sila sa imong papa kay mao may kapitan sa inyong lugar sa una." Nidugang pa si Mama nga, "Imong manoy, nga naas Manila. Di ba, silahis man to? Mao nga, andam-andaman na lang na imong kaugalingon. Sama sa akong pag-andam, kay maski yung saon, ato man ng mga anak, o deserve nila nga to ang pagsabot. Tanawa na si Junjun, 5 anyos pa gani na, sus may na kayo mo kay kiay. O nakita na mo si Junjun nga nipahiyom lang, Papa Joe. Basta, di ko musugot. Di ko musugot nga naay mahuyang aning atong pamilya. Period. Matud pa ni Papa nga isog kayo dayong biya og nibalik sa iyahang presento. Dito, Papa Joe, nagsigi og balik-balik sa kung nahuna ang akong nadiskubrian nga naami kaliwat og dugong berde. Gikulbaan na gyud ko para kang Junjun ato, Papa Joe. 2 ka tuig ka nakalabay kay makita gyud namo ang kausaban ni Junjun. Mugawas na gyud ang iyang wings og di na gyud mapugnan. Si Mama, way problema. Si Papa lang gyud mao'y problema. Kay kami, okay naman sad namo. Kay amo gud nang igsuon. Di malikayan namo nga inigawas namo sa balay og mag-atang na og tricycle para musakay padung sa eskwelahan. Madunggan namo ang mga marites sa amuang palibot. Tanawa ko na ninyo. Klaro anang mahuyang ng anak ni Chip. Sus, tanawa ko na, labyo ganun lubot. Matod pa sa usa ka silingan na mo, Papa Joe, og nisagbat po ang usa nga, anak man daw na mare, basta isog ang papa, samaan na o pulis. Ing anak ko no mga anak. Katusang mariglahay gani sa una, diri katong bagsik kayo diri sa tua. Naam sa tuy anak nga mahuyang. Kasayang ni Junjun, uy. Kay murabi na siya si Domingso ug naong, Tinood ko na, Papa Joe. Kay may pagkamistiso insik manggod mi og kaliwat.
ug natandi gyud nila si Junjun sa sikat nga si Dao Mingsu niadtong panahona. Kaya niadtong panahona mausay pagsikat sa F4. Pinalong hair o pinalong hair sad si Junjun. Sa nagidad si Junjun og 17 og ako 19, college na, dunay krisis sa akong kagulingon. Kalit ko nga nahimong introvert. Kana bitong way gana nga mugawas o makighalubilo sa mga tao. Ako magawang lalaki nga si Noy Boy minyo na og dito na ni Puyo sa Butuan. Og ang sunod niya nga igsuon namo nga babae kay dalaga lang gihapon. Technically, kay di man siya ganahan maminyo. Kay unsang pagkaunsaa papadyo nga si ate nahimo mang kuya. Yes, nahimong tibo si ate. Mubo na ang iyang buhok o nanambok pa yun ni para muuban siyang lawas siguro ang purma sa iyang dughan. Nakita na ko ang kadismaya nila ni Papa ug Mama. Kay babae baya. Guwapa. Unya, nagtumboy lang. Kay di man madawat ni Papa ang nahitabo sa kumaguwang babae, ang gihimo sa kumaguwang mao ang paglarga sa laing nasod. Niadto kini sa Dubai og ni trabaho sa usa ka coffee shop dito Papa Joe. Nakita nako ang kadesperado ni Papa sa nitabo sa iyang pamilya. Og pirmi na lang kini siya maghinuktok. Samot pagyud nga wan agyud niya mapugni ang pagladlad sa kumanghod nga si Junjun. Insulto ni Papa ang paghitabo. Okay ra unta si ate nga matumboy at least makaingon ang iyang mga kaila nga liwat niya, isog. Pero si Junjun, kay junior niya, usog ug kusog na kayo nga mukiay ug moapil pa og Miss Gay contest. Wa na malikayin ni Papa ang mga biyay-biyay sa iyahang mga kaila, labi na sa mga kauban niyang mga pulis ug mga silingan namo nga mga marites, Papa Joe. Si Papa, maayo man ni siya pagkamahan. Kusog lang mo disiplina ug wa gyud mi makabantay nga iyang awayon ang amo ang mama. Nalay mga lalis pero di gyud sa ingon nga musantop sa away. Wa gyud ni kapangita og laing kalipay pinaagi sa laing babae, Papa Joe. Focus ra gyud ni siya sa amoa. Pero nitong higayuna nakat-on si Papa nga dugay mo uli og inig-uli niini usahay nakainom. Ma-feel gyud nako ang kasagmuyo ni Papa sa iyahang mga anak. Labi na nga si Manoy sad di na kayo tigbisita sa mua. Pero sa amo nga nahabilin walay makaako og duol ni Papa maski si Mama og naunsa na siya. Amo lang gisabot ang iyang mga lihok. Hangtod nga usa ka gabi niana dihang iyang naamtan si Junjun nga padung na mulakaw kay mo join og Miss Gay og naka-make up pa kini. Ni saka dayon ang tingog ni Papa. Og nangutana asa padung si Junjun. Hilom laming tanan ato. Kay grabe na kasuko si Papa ato. Kay si Junjun wagi paki sa iyahang nga gibuhat. Sa siging yaw-yaw sa kong Papa, pero siya gasmile-smile lang kini. Wa na mapugni ni Papa ang kagalingon ug iyagyod nga nadapatan si Junjun. Ug iyang gilamparo sa ulo ug nihata paganig gunit sa iyahang pusil. Nang hilak mintanan ato, labaw na si Mama. Kay kisa kung tawhana ug kinsa sang inahan nga makagwanta nga makakita sa nahiaguman siyang anak ug kamanghuran pagyud. Gingnan ni Papa si Junjun sa mga tubangan nga layas ug ayaw na ug balik dinhi ug di ka maglinaki kay wa ko'y anak nga bayot. Nitubag po si Junjun sa way kurat nga ngano gipangayo ba nako nga maing ani ko? Kay kung nasayod pa ko nga ing ani ko, ing ani akong dangatan ug ikaw akong mamahimong amahan, mas may pa nga mamatay na lang ko. Ug dakong murag dako kayo nga lagubo ang among nadungog dihang gibuhian ni Papa ang kinumo ngadto sa tiyan ni Junjun. Ug kalit lang kini ni dagan si Junjun palayo sa mua.
hangtod nga di na siya makita. So kada to, wa na tinggi ni mama si papa. Kay taod-taod na nga wa na namo makit si Junjun. Usa ka text lang amo na dawat ato nga nag-ingon nga samtang naa pa diha si papa di mahitabo nga motunog pa ko niya ng balaya ma. Purting dangoy-ngoy ni mama sa iyang nahibawan. Si papa sa laing bahin wanay uli-uli sa amo kay kumuli sad siya. Kay wa man say makigistorya niya. Kay mahadlok man. Samot na nga akong mama nga grabe sad ang kahiubos nga to kang papa. Si mana, buwan, ug tuig na lang wa gyud mopakita o mauli si Junjun sa amo. Upat na lang minahabilin sa balay. Akong papa, mama nako, ako ug ang maguwang na kong usa nga babae. Ang among nasayran si Junjun kay naa sa Manila ni adto panahon na. Hangtod nga usa ka gabi niya na naay ni pukaw na mo samtang nahinanok mi sa akong mama ug ate. Mga kauban ni papa. Nakiistorya sila ni mama sa may pultahan ug kalit nga nihilak lang kini si mama. Sinyalis nga pati nga balita ang gipahibaw sa mga kauban ni papa diri kanamo. Ug tuod man gisulti ni mama nga si papa nitaliwan na. Giatake sa kasing-kasing. Nagbangutan mi ni mama ug ako ang ubang mga igsuon pero si Junjun wa mi masayod ug wa sad siya masayod. Usawa man sa mo pagpahibaw niya, nga wa man mi kabaw kung asa siya. Wa mi address, wa mi contact number. Samtang gihaya si papa dito pa nako na-realize unsa ka importante di ay ang amahan. Nalubong na lang si papa pero why Junjun ang nipakita o nitunga. Gusto ko maglagot niya kay siya bayay hinungdan nganong magulahanon kayo si papa. Pero para unsa pa man nga basulon nako siya. Nga di naman sad mabuhi pagbalik ang among amahan Papa Joe. Human ko nakagraduate og college nihangyo ko ni mama nga mularga og Cebu. Sa syudad sa Cebu para mangita og nindot nga masudlan nga trabaho kay masko man ang akong gikuha ato. Ug tuod man Papa Joe nilarga ko paingon sa Cebu Papa Joe kay sa tinud lang wa ko makasabot sa akong kagulingon nga murag hawang ang tanan. Ambot unsay kuwang. Nakaabang ko og luna as bed spacer. Gamit nako ang budget nga pinadaan ni mama. Ug matud pa niya nga mopadara siya nako kung makuwangan ko og di pa ko makasud sa trabaho. Dako naman gud siya og pensyon. Kay gawa sa iyaha kang papasad, iyaha mang madawat. Bago ka na ang tanan, bagong environment, ug bagong mga kaila. Ang ako mga ka-roommate kay purusad mga lalaki. Of course, lain man sa kanan o lain man sa kaistanan nga apilan pa og babae og itipon. Pero kini sila mga pusong mamon Papa Joe. Kanang gitawag og maya. Sa pakigsuod nako nila ako nakita nila nga ako ang manghud nga si Junjun. Gimingaw na noong ko niya. Kay sud sa dugayng panahon, wa na gyud mi magkita. On the other hand, nakasulod ko og trabaho sa usa ka BPO company diri sa may IT Park, Cebu. At first, kapoy ang akong lawas kay graveyard shift ko ato. Udto na ko makauli sa boarding house namo. Mao nga kung RD o rest day nako matug ragyug ko. Hangtod nabantayan sa akong mga ka-roommate nga lonely ko. Murag walang kabuhay-buhay. Usa sa akong mga rest days ato gihagad ko nila og kuyog sa usa ka bar. Ug sa wadamha didto. Nabunyagan gud ko og inom og beer. Sa tunga-tunga sa among inom na feel nako nga kampante nako sa akong pagkatao ug dito akong nahibaw-an unsa ang akong gipangita. Mga tao di ay nga anda mo na amudawat nako si kinsa ko. Yes, Papa Joe, sakto mo. Kamo nga naminaw karon sa inyong tagna about nako. Ug mao ni ang missing link sa akong pagkatao.
Mahuyang ko, Papa Joe. Naapil ko sa linya sa kaliwat nila ni Papa. Dako na lang sa akong pasalamat nga wa na ko sa amo og wa maatli nga mualis nga akong baho diyang buhi pa si Papa. Mawingig yun siguro nga akong aping. Mao di ay nga kampante ko sa una og malipayon sa ko nga makaduwa sa akong mga igsuong nga mga babae. Di na ko gusto pa nga mutago pa sa akong gibati, Papa Joe. Mahuyang ko, pero di pa full-fledged. Kaya may panahon man sad nga maibog sa ko og babae. Labi na, mga gwapa, kanabitong artistahin ang dating. Hitsuraan ko nga pagkalalaki, Papa Joe, nga di sa malikayan nga naay malink nako. Labi na, ani nga sud ko o nisud ko sa entertainment industry. Na ako'y abilidad sa hosting kay Mascom graduate baya ko. Sa akong panginabuhi sa Cebu, nakatigom pagyug ko og igo-igo nga kantidad. Sa akong pagkatao, Papa Joe, ang ako rin yung mga ka-roommates pa ang nga mga maya ang nasayod nga maya sab ko. Langgam sa Manila. Vain kay kumanamit sa akong workplace, Papa Joe. Nasa ko'y madungog ng mga libak nga bayot daw ko. Pero wala ko pa ng balinga kay tinuod man sab. Niabot yun ang time nga kung sa Dracula pa nga salida. Kinahanglan nga mo dimdim na ko og dugo sa tao. Di na pwede nga pirmi na lang dugo sa manok, dugo sa baboy, ug uban pa. Nakarelasyon ko. Kauban ako sa work nga nakabantay sa akong pagkatao ug nakabantay nga nakagusto sab ko niya. Mura magugog na hypnotize niya, Papa Joe, nga wa na makadeny niya nga maya ko. Maski nakita nako niya ang mga red flags na mahimong toxic kung makipagrelasyon ko niya. Kaya nga no, drug user siya, Papa Joe. Sakto sa barog pero slender nga lalaki kay tungod siguro sa iyahang bisyo. Siya, si Eric. Sa tago, nagkarelasyon mi. Sa tubangan sa mga kauban, we appeared as best friends. Kuyig og gimmick, inig-rest days namo. Wa ko'y paki og ako amo gasto. Kay mura ko og ambot ba unsa. Di ko ka-explain. Sukad ko nga nakadimdim sa dugo nga gipangita ni Dracula ang ako mga roommates nga nakabalo sa kong experience kay sige na lang pangatawa. Kay matud pa nila nga rainbow once tested ba always wanted. Pero seryoso ko og loyal ko, Papa Joe. Hangtod nga ako nabantayan nga gasto na kayo si Eric sa among mga sexcapade. Kay mahal baya kayo ang kaon o room na among gamiton. Muna nga, nisugyot ko niya nga mag-live-in na lang mi. Pero discreet lang namo. Why makaibaw? Paspas ang dagan sa oras, Papa Jog, nabantayan na ako nga nagkaanaman namo kahurot ang akong sweldo sa mga luho o konsumo namo ni Eric. Kay ako man amo gasto. Ug ang iyang sweldo, di ko manghilabot. Kay naaman ni siya temper si Eric. Mao nga mulikay na lang ko daan kung gusto pa ko nga mag-uban mi og dugay. Di ba sa ko makaingon nga love gyud nako kayo siya, Papa Joe. Para nako nag-enjoy lang ko sa maong experience. Kay naman sa ko'y ka-fling-fling nga babae nga nailailan ako sa hosting. Walay nakabalo nga mahuyang jud ko, Papa Joe. Safe ko sa kong duha ka mga roommates sa una. Ug safe sa ko kang Eric. Hangtod niabot ang panahon nga huwaton na nako ang sweldo. Kay nahurot na ang ako ang gibangko. Kay kumamaray si Eric nga o kumamaray ko ni Eric nga mao'y mo gasto sa konsumo sa ang may tabo di siya muuli sa amo ang boarding house. Mura ba og mo protesta siya ba? Bali magsuko-suko. Hangtod niabot ang panahon nga ako ang gikahadlukan. Nga abi na kog masaligan si Eric. Gidala ko ni Eric so sa kalugar diin magtapok-tapok ang iyang mga barkada
Og dito nahitabo ang unang adlaw nga nakasud ko og laing bisyo, Papa Joe. Nanuyop mi dito og nag-inom. Hangtod nga nagsigisigi na lang ang maong nahitabo. Imbis nga muuli mi human sa mong duty, manuyop na manoon mi. Nisamot ang akong financial problem ato. Mangayo na ko ni mama ato og suporta. Og naglibog pagani si mama. Ngano og asa ang akong kwarta. Sayod siya sa kong pagkatao nga usa ko kang mahuyang. Ako mga igsuon, nasayod na sad. Si Manoy Boy, ako sang gihuwat og kanusa siya mahimong bayot. Pero wala man. Si Junjun, nagka-chat na di ay mi. Kay naa naman siya sa Dubai. Kay usa na siya ka fashion designer. Ningon si mama nga, gawas ko sa akong sitwasyon. Samtang pwede pa. Kay maura ni mo patay na ako. Ug makaingon ko ato nga sakto si mama. Sakto si mama kay usa ka adlaw ni ana sa among trabahoan, sabog nga nisud si Eric sa among opisina nga way lipod-lipod nga nangayo nako og kwarta, Papa Joe. Kay gamiton ko niya. Naa siya gamitan. Gibadlong pa siya sa among team leader nga di magbinastos diri kanako nga iyahang best friend. Pero mutuo mo sa dili, gipakauwawan ko ni Eric sa tubangan sa kong mga kauban. Ug matod pa niya in a very loud voice nga, best friend? Ha? Wa mo kabantay? Wa mo masayod nga kadakong mahuyang ana niya? Wawa lagi na ako, Papa Joe, at tayma. Kay tanan nga mga mata, dili nakatutok na ako. Di lang kay kana lang iyang gisulti. Daghan pa kayo ang iyang giyagyag dito og ambot unsay tripping niya. Dito na ko na-realize nga di pa man gyud ko full-pledged nga mahuyang. Di pa ko dako dawat unsa gyud ko. Murag napay mo birana ko sa laing daan nga mo go straight. Pero the damage had been done. Kaysa ako ang sideline as host sa event o kasal, nani nakabalo og kinsa ko ug unsa ko. Kay kato nga time na ay naka-video siguro. Wa ko masayod og i-upload ba o gipasa-pasa sa akong mga kauban kay naila na masag ko aning laranga sa industriya sa pag-host, Papa Joe. Every time nga nako sa stage og naay mo kalit og syagit sa ko ang gender identity ato nga panahon, mawala ko sa kong focus. Ug mapalpak na noon ang ako ang show. Di pa magud uso atong panahona ang rights sa mga LGBT. One day, nakadecide ko nga muuli na lang sa Mindanao. Kalimtan na lang ako mga pangitabo sa Cebu, pero unsa ba ang balita nga ang balita sa mua doon na may pako. Daghan mga silingan namo nga mga marites nga nasayod nga mahuyang sagko. Ung mura ba o gibiay-biay nila ang among pamilya, Papa Joe? Sa unsang paagi sila nasayod, wa ko masayod o wa na lang ko ilabot. Padayon ko sa akong kinabuhi. Samtang na ako sa Mindanao, dito ko ni-star sa ilahan ni Manoy Boy. Sa Butuan. Searching. Mao na ang saktong pulong. But this time, soul searching. Nisud ko og usa ka Christian Life program og nahimo ko nga aktibo sa pagsabwag sa pulong sa Dios. Akong gihimong testimonya akong kasinatian sa kinabuhi apil na nga akong pagkamahuyang, Papa Joe. Ug dawat ko sa amoang community. Pero para matalikdan nako ang tanan, ni-apply ko og visa sa nasud nga di lang nako i-divulge for privacy reason again. Og pasensya na lang yun kayo mo. Kaya nagpaalim pa ko karon sa akong kasinatian. Akong gibiyaan ang akong fame sa entertainment industry. Akong yutang natawhan para sa kuang soul searching. Hangtod nga ni padayon gihapon ko sa pag-alagad sa Dios diri nga maong nasod. Og diri nako nakaplagi ang akong soulmate, ang akong Gigi or God's gift nga si Mira nga nag-alagad pod sa church diri. Dawat di ay niya unsa ko sa una hasta ang akong pagkakaron nga mulugwa lang gihapon ang akong pagkabinabay. Pero promise wa na ko
ma-involve og lalaki. 15 years nako sa mabugnaong nasod ug gigasahan ako og tulo ka mga anak, Papa Joe. 2 ka lalaki ug 1 ka babae. Babae ang kamagwangan, ang sunod 11 anyos nga lalaki. Nagpakita na sab kini og timailahan sa among kaliwat. Pero maski pa man og naagihapon niya ang amuang support, kay gasa man siya sa kahitasan. Hinaot pa, Papa Joe, nga nagustuhan sa imong mga subscribers ang akong istorya. O hinaot pa nga gahinan mi nimo og oras by March sa among pag-uli diha sa Pilipinas. Karon man tatong January para makita mig sinulog, pero di pa man ko allowed nga mo leave sa store nga akong gitrabuan isip bodigero. Shout out na lang sad sa akong mga kauban nga mga Bisaya o Tagalog diri. Dinhi na lang kutob og kini ang imong magtatampo, Rainbow.